Mga kapuso, mihinay ang hangin habagat ug nagpasulabi karon tibuok nasod ang Easterlies. Kun ang init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko. Subay nini masinati ang maayong dagan sa panahon. Nining musunod nga mga adlaw apan matod sa pag-asa may chance sa gihapon sa mga pag-uwan ug mga thunderstorms. Posible usab nga mubalik pagkusog ang hangin habagat kun may maumol nga low pressure area sulod sa Philippine Area of Responsibility. If in case matuman kining naa sa tong tropical cyclone threat potential na ay possible formation of low pressure area diha sa may east of extreme northern part of Luzon or diha sa may west, so mahatak gihapon ang habagat. Samtang inanay masinati ang sayo nga pagsaop sa adlaw kun ang gitawag nga longer nights kay nagkaduol na ang buwan sa Disyembre. Gahapon Setyembre 22 mao ang gitawag nga Autumnal Equinox nga matod sa pag-asa ang adlaw nga insaktong tag 12 oras ang adlawan ug kagabhion. Ang shortest day kun sayo nga pagsaop sa adlaw nga gitawag og Winter Solstice masinati karong tuiga sa Disyembre 21.